Yo, what's up, my man? I'm back! So, karon lang ko nakabalik o vlog, guys, kay I'm lost. Yo, what's up, my man? So, I'm back! So, karon lang ko naka-vlog, guys, kay I'm gone for a week. Cause I was so busy. Busy kayo guys. Ako mga project nga ginabuhat guys. Na ako'y nami something na bago karon, na new karon sa ako ang environment sa akong life. Kay sa ba tawagan ni nami mga gipang usab o mga buhaton pa. For short guys, dili independent na ano good. My age is getting taller. Taller ba? My age getting higher. Ano ba? Dili pag ko na nakatigulang oy. Kaya lang may mga gipang usab karon. Isa kay sa ako ang kuan sa akong hilig. Isa pod sa kuan sa trabaho sa akong girlfriend. Muna karon mo ni karon nga karon ako nakabalik og vlog guys. Kay mali to daghan ko gipang buhat so gusto mo makabalo unsa ang akong gikabisihan sa for those week guys. So karon akong istorya kay para makabalo pod mo nga nawala ko. So istoryahan na to na. Okay? So ang isa dyan ako kagibisihan guys ang pag-transfer na mo dito sa balay. So itour mo sa small house na mo, dili naman nag-rent plan mi diri sa apartment guys. So mo ni among ug ako ang gikabisihan jud for a mini week. So mo na among small house guys. Up labunon. Up ang CR guys. Mo na CR guys nga grabe no kinusko sa salog kay. Okay, let's go outside guys. So, mo na yung view sa outside guys. So diri sa gawas guys, kay pwede ka mag-chill diri guys. Busing ka diri kanaway. Sa anana ka. Good morning guys, inom kag coffee or milk guys. Dili ka magstambay-stambay sa gawas. Magtanaw-tanaw ka sa atop. Magpangin-hangin ka sa init kayo diri sa gawas. Ano lang. People life lang good. Man. Di lang ka, lingkod lang ka sa kahoy nga bangko nga gamay. Pero actually guys, wala pa dyan yung mga gamit kayo guys. Kay sugod pa man mi. Palit na may puhon, mga kakwarta puhon. So ako napalit lang karon guys, kaya malimpyo lang. Wala nyo. Muriatic acid. Mr. Marshall o Gomex. So wala sa ako napalit karon. So puhon, mga gamit. Wala pa kayo may gamit sa balay sa sulod. So, ito pa sa akong next, kabisihan. Let's go! So karon guys, kay paadto na karon sa akong next kabisihan. So, kailangan natin muna ako. So, men, kailangan natin muna ako, men. Okay. So, karon guys, mo din akong pinaka-major nga gikinabisihan for those week guys. Ay, for this week. Last week guys. Ito na week guys. Yung pinaka-major ako muna kasi wala ko time mag-vlog, mag-edit. Kaya muna ang hindi ka pa sa mga guys, nag-busy jud. So, tara guys. Ang PUBG. Mga guys, sige rin tulog PUBG guys. Sige rin tulog PUBG. Di na ako. Mga sa guys, hindi ako mga guys, hindi ako mag-vlog. Sige na ako tulog PUBG. So guys, inay akong tingog guys kay naka-istorya siyang full mark sa iyang trabaho. So guys, magduya na ito po. So
expect that. Dagyan ako mga vlog ng mga atong karon guys. Kaya balik na ako vlog guys. Naulaw na ako. So, guys, ulat ako ha. So, kita naman daw ba? Kabila ka guys, bahay ako vlogging. Guys, bye guys.